tapos nga way kwarta, sa bulahan ka guwa kay kwarta? What kind of mentality is that? Bulahan ka guwa kay kanon, bulahan ka gigutom ka, bulahan mo pag imong anak nangayo wa kay kahatag? Because you are poor, because you are not striving double. Some people, you know what, make this gospel as their excuse for their laziness. Nahimo ng excuse sa ilang pagkatapulan. Let's put in that way. Ingon si Pablo, 3:10 sa 2 Thessalonians, ayaw pa kan ang tapulan. Ngunang by principle, ang Diyos dili malipay sa mga tao nga tapulan. Ha, dili. Ganahang ginuos mga taong kugihan. Murani mo ba? Kugihan. Napoy mga taong kugihan sa di maayo, pero tapulan sa unsay, maayo og tama. Now, is this literal? Nga di kita magtigom, di ta mo strive hard to have our earthly material wealth? Kabalo mo, di gini literal, because the culture of the Jews, ingani, para masabtan ninyo. Based sa St. Jerome Biblical Commentary, ilang kultura sa una, kunaas lay kwarta, ilan ang ilubong sa ilang suluds balay. Either sa haliging dalit nila matimanan. Because there were no vaults before, no banks before. Nga literal yung bangko sama sa atong presenting mga bangko. Walay mga kooperida tiba sa una, like Jim PC nga. Pwede din mo isulod imong kwarta diha para mo tubo. Kung sa'y gibuhat sa uban, ilan ang taguan diha sa ilawom sa kaban, ilawom sa katri, ilan ang ilubong. So, kinsa may beneficiaries anang ilang kwarta? Ukok, ilaga, o whatever, insikto diha, nga mo atake sa maong kwarta. Ilang dinar currency. Munang is Kristo, ayaw mo pagtigom. Anang bandi nga kutkutong rastaya kay gilubong man. Meaning ko magtigom og bandi nga di makutkot, di pud mataya, di mailaga. Bandi nga dili makawat, there's no wrong with that. I'm not twisting the gospel, but I am just giving you the exact contents of the gospel. Believe me, this is not literal. Why? Because in Matthew chapter 25, listen to me. Nagisgot kini may tungod sa kadtong tulo ka buok nga gitagaas Ginoo og kwarta. Mayingon sa Matthew chapter 25 verses 14 upward. Then ang usa ang salapi sa usa gipadako. Then ang usa gipatubo pero ang usa iyang gilubong sa yuta. Niyon diri, sir, nasayod ako nga istrikto ka kayo, nag-ani ka sa wala mo itanog, naghipo sa wala ipugas, nadok ako, busa, milakaw ako, gilubong ko ang imong salapi, ilalom sa yuta. Meaning, it was their culture and practice nga ang kwarta, ilubong. Then, ang Ginoo miriak ani according to his parable, tungod kay di ni mao, unlike sa duha, nga ang ilang kwartang nadawat, gipatubo nila, gipaginansya nila, nagka-interest, whereas kining kwarta, why pos kay gilubong si yuta, mauni ang point ni Kristo ngayon siya, wa ka hinungdan? Mingon, ang agalon, walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod, kamandiay, nga nag-ani ako sa wala ko'y tanom, naghipo sa wala ko'y ipugas, nganong wala mo man idiposito sa bangko, pero there was no bank like us at the present. No. Lahi ang ilang konsepto aning bangko sa ilang panahon, kanang pagpadagas kwarta, pagnegosyo nga motubo. Aron may balik kini kanako nga may tubo na. Ug mingon nga galon ngadto sa ilaing sulugoon, kuwaa kaniya ang salapi ug yatag ngadto sa sulugoon nga may napulo kapuntil nga salapi. Kang ang naay iya hatagan pagdugang ug makabaton sa glabaw pa sang ikinanglan apan ang wala gayoy iya bisan gani ang jutay nga iya kuwaon paggikan kaniya ug kining wala hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas diya sa kangitngit
din magilak magkagot iyang ngipon. Now, asa man miriak ang Ginoo, aning taong ang kwarta way gamit, way kwinta. Wala mo tubo, walay pulos. Eating everything na way kwinta o way pulos and you are hoarding it. It is a sin of hoarding, categorically. Hoarding ang term, ana. Kanang magbaton kag butang na wat na hinungdan, way gamit. Sala na. Check your mga bodega. Napay mga butang anang pwede magamit. Instead inyo nang i-standby diha as your souvenir or because of sentimental value. No. Ayaw na ipataya, ayaw na ipakutkot. Kung na ay pwede makagamit ana, do it. Because holding it, it is called hoarding. Kanang imong taguan ang butang, wa na nimo gikinanglan, dapat imo na lang ipanghatag. Because anything on this earth, nga imong gitigom, nga way pos, it is not good. Mao ni ang ilang kultura sa una, ang kwarta, sinsilyo, whatever lang currency sa una, ilubong na ilam siyuta. Mao ni ingon si Kristo, inyong bande, kutkuton rana, tayaon rana. Pero, kung nagtigom kag bahandi for a good intention, kung arita sa court of trial, motive why a certain crime is consummated or is done, ang motive sa court of trial is required to be known by the judge or by anyone kung sa motibo ng anong iyang gihimo ang krimen. Kay kining motibo, importante ni. Mabita ng ubang mga politicians, kadaghang bisis, milansar, na uban kaduha na. Pag mulansar ikatulo, pag mapildi, last term. Pero kabalo mo, some people, kaduha, katulo, nga pildi, pag mudagan, pag utro, mudaog. Why? Ang motive niya, nakita sa mga tao, nga tinod. Nga no, bisag sige balibaran sa mga tao, mubalik. Ang motive na check, this is in political arena. I'm telling you, kamong nangapildi sa makadagang higayon, do it again and again. Because the reason nga no, nga napildi ka, not because, kaya di ka qualified. I don't believe on that. Kaya ang matag-usa ka na to, as long as according to our law in our country, Philippines, makabasa ka, makasuwat ka, you are entitled to run for any position in our government. Mao nang di ta moingon nga kana o ni grado di na qualified, no, it's wrong. Napay mga mas maayong performance kining way grado compared aning mga graduhan. Let's put in that way. Pero why the neighbor won in a certain political competition? Yes, election. Why? Because people question their motives. Kana mo kalit bitak kag tuihakaw nya lansar ka, yung mataw, duda man sa taan da. Pero mubalik na, bis na pilde. Mudaog naggalit. Kaya ngayong motibo na pamatod ang tinod sa unang mga tao, nangumintar yung insil. Sa insil, pakitang tao raman na. Di ba na diniyos niyang wali? Kaya mas na kayo bang nagwali na ko sa Alicia? Pangwarta man ang kainsil, pasikat. Na bagoy pangwartag pasikat ni sinibig katuig na kung nagwali sa Ebanghilyo, 15 anyos pa ko. Ibutang nato, the whole of my life until today is dedicated to the Almighty God and for the poor people, for the lost souls in our society. Imagina ninyo, mas dugay pa ko sa nagwalis o mang paring bago lang graduate seminaryo. Or di ba, kanyang mga tiguang ng mga pari, dungan-dungan na may pangalaga na na. Kay uba na, 20 years in service ako, 19 years in service. Sa laing kategory, preaching kategory, as a lay preacher, munang uban, hilong pang komentaryo, karon sus, very minimal kayo na, mukitisay sa kuha, ang ilang ingon, guwapo, Miss Brad. Ha? Keep it up, ha? Keep saying that. Kabalo mo, people, my point is like this, ang motibo nako was questioned by many people. Then, why they keep quiet? Because they know my motive. Why a certain politician wins in an election tungod kayang motive is established already, na tinood. Now,
Kung ang imong motive magtigom kag kwarta para ibilin sa imong anak ug mamatay ka, that's good. Ako, kabalo mo, namalit kong yuta, ibutang na to ana. Mayo man ning yuta kay pagdagas mga panahon magkamahal, sakyanan wa ko jamo, kay pagdagas mga buwan magkawa na ibili, balay maorang kwintaha. Magkadiminising ang iyang worth or value, pero mas nindot og na kay balay kay di naman ka magrinta. Like as before, 7 years, more or less, nagrinta mi, unlike karon, nagbalay mi, lahi na. Nagbalay ko, nag-acquire ko pila ka properties, let's put in that way, not in a magical way. Hinay-hinay, for how many years? Kay lahi mo ning hagdon ka, brother, dami yuta, palita, ko, oh, down na ako na 2 years to pay, monthly. Imagina ninyo, isa, sige, di mas lamingog di ko, kasi lamay na kinanglan. Ang duwa na ko, dahil kong duwa, naman ko ilubi daan dito sa balay, akong tinanom, when I was single, akong iprinda, ang halin, akong i-down og yuta kay dool sa farm. Taktika na. Dahil kong taktik sa kinabuhi. Munang di na magic, kundi it's about taktika, diskarte. How to become prosperous in life. Unsang parang manindot imong kinabuhi ba? And don't forget to live a simple life. We are very simple with Alma in our lifestyle. Ukaon rami, usa ka buksod-an sa usa ka mil. Ingana mi. Katipid, kasimple. Munang way rason nga, may mo, nag-crisis si Edsel. No, na ako'y crisis sa laing dapit, laing arena of my life. Tungod kina ako'y mga projects, di ako nag-crisis. Pero sa pamuyo na mo, aw dili, kay simple raman may kaon, gamigbuwad. Buwad ay sudan. Tinood yun na. Itlog, itlog ni sudan. Pero kabalo mo, my point is like this. Naningkamot ko to establish material wealth, literally, kay na ako'y anak. Pag mamatay si Edsel, mamatay si Alma, ang importante akong anak, makabarog sa kagulinyong tiil. That's what I pray to God. Yung ko, Lord, please, ugmahimo, before I will die, akong anak si Tam, nakita na ako makabarog na siyang kagulinyong tiil niya. Na ako'y ikabili niya. Legasiya. In order, she will continue. If I have that motive, if I have that objective, if I have that goal, nagtigom ko kwarta, let's put into it, nag-save, ha? Then, namalit ko properties, ibutang na to, ano ba? Ay, sa mugriak. Nagtukod ko balay, na ako'y gidibilop ng lugar, di ni pagpangambuga, tinood ni, this is what I'm doing. Not in a magical way, but in what you call gradual way. Kaya simpre natakdan na ko sa kong busing John Daniel. Kaya kami ko'y kuyog, di matakdan ka niya. Sayang among companionship. I have a great mentor in business arena. Napilim Chua. We accompanied for 2 years. A great businessman in Cebu. Kabalo mo, ang akong intention kanira, I'm trying my very best to establish house, a house, properties, whatever. Niyaw, mahimo, mag-save pa ko, apil pa ko mga insurance company para na ako ibilin ni Tam. Now, ug ikaw, Diyos, na nagtanaw na ako, na minaw ron, masuko ka sa kuha. Dili, mika, bravo, Edsel, very good. Kana, maunay amahang tinuod, maunay ginikanan. Meaning, kung magtikong kagbahandi kayo, nauna ka, kinamadato ko, makabauskos kong kontra, that's an evil intent. Ang imong intention is not good. Kinang madato ko, karong musikat ko, that's a bad intent. Kinang madato ko, masina ng mga tao sa kuwa, that's another thing to know within you. What is your motive nung nagkayod kag taman? What is your motive nung nanarbaho ka tamas ginawa? Na ko'y trabahante, kinunta mo, usas kinabutanan, dili, sa tibuok niyang kinabuhi, nga buutan siya, ang ako, I'm focusing sa iyang oras, sa iyang trabaho, ang akong trabantis manukan, mudyuting adlaw sa lain niyang trabaho, ini kagabi, ako siyang gipadyuti, tamang alas 10 sa gabi, meaning buntag o gabi, gatrabaho, that's Japanese principle, work and work, in order you can earn more. Unsa rason? Naman si mga anak dagan para mabuhi.
Mao na kun nagtikom kag kwarta, nagtanom ka, nanginabuhi ka, nagnegosyo ka, wa kay daotang intensyon. Ang imong intensyon aron ibilis imong pamilya para makakaon imong pamilya, para makatabang ka, usa gid ani. One of the reasons of God nganong gibless ka kay ang Ginoo dakong pagtuo nga mutabang ka. Pero ang mga taong nakurat sa ilang pagkasinso, mubagsak kay ngano the purpose of God, why He permits these people to elevate their lifestyle, is not done. Ngano, nakurat. Imbis na bless, na naghagkwarta, nahakog. Do you believe me that there are people like that? Mausob ang batasan. Bagsak, yung Ginoo, no? Dili ikaw ang akong gituan, nga ingana, ang akong gituan, tabangan tikang mo prosper, because you are very laborious, kay nagtuo kong makatabang ka, pero wa man kay hinungdan. Mura ba nang ipahog kwarta sa Matthew 25? Abi kog makaginansya ko nimo, makay kwinta lah. Hawa diya kay wa kay kwinta, kay wa nimo patubuhan kong kwarta. Meaning, not good steward. Pero the reason of God ngayong iblis ka, tungod kay nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing gabukas para sa pagtabang sa mga tao, sa palibot, na angay tabangan. Ugmao ni akong giampos Ginoo ko, Lord, tabangi ko, Lord, in all my endeavors, Lord. Kidaghan kong plano, gusto ko magtukod og orphanage. Gusto ko managhan ang akong scholar sa eskulahan. Kay working student man ko, gusto ko makatabang. Gusto ko mutabang pas mga kabus. Pakanon, i-educate like what we are doing with Boss John Daniel in our outreach and feeding sa GD Foundation. We're educating the people. That's our advocacy. Educating the people. Pagkaon, ginagbayra man na. Ang minsay ni Boss nga taga-Bukid sa Slunoy na dato niya sinso kana mo'y pinaka-big deal para nako. Why mo ingon nga bakak na kay nakita man nato. And I brought also the gospel of Jesus Christ wherever we went with Boss and our team, mga volunteers. Muna kun naningkamot ka, like yours truly, may kayod kag taman, nagtigom kag kwarta, nag-savings ka, nagpalit kag butang, nagtuo kang mabilis imong pamilya, naningkamot ka para daghan kag kwarta, para daghan kag matabangan, kay every now and then, like yours truly, daghang mangayo, na imuduol. Ako, tinuod na, nangayo ko ninyo, pero daghan po mangayo na ko. Nahimo lang kong tulay. People, kung ikaw Ginoo, i-judge ko nimo, may impirno ko. Kung ikaw Ginoo, kiniharap-harapan yung pangutana, kasilagan ko sa Ginoo for doing it. Kung ikaw Ginoo, nakasaba ko na ng Ebanghelyo, dili jud. Because I have this clean intention. Because I have this good intention. I have the right intention. Why I need money? Why I need wealth? Why I need material things? Believe me. Your intention matters in the eyes of God. Pero naningkamot kang muasin sumakwartaan para patyon imong kontra, para musikat ka, para mahimo kang popular sa imong lugar, wa ka intention sa pagtabang, mo nagtabos uban nga nung they are falling down sooner or later because God sees their motives. Monang, ayaw mong interpret sa Ebanghelyo literally, ako'y tuhuin ninyo tungod kay giskwilahan ko ni. Gitunan ko ni, gipamalandungan ko ni, giampo ko ni, tungod kay controversial ang Ebanghelyo karon. Liman mo yung Kristo, ayaw pagtigog bahandi, di na nato literalon pagsabot. And you know what, believe me, if you are generous enough, what have you done to others? Your generosity is your accounts in heaven. You are depositing in heaven, according to Brad Sock Fernandez, everything on this earth is deposited in heaven because Revelation 20 verse 12, it's one of us has its own, has our individual book, own book, which is what he called the book of life, and everything is written in that book of life. Tanan imong gibuhat every day, way labot mali kayo di na nag-record ang Diyos og mali. Please don't get me wrong, wala ang Diyos mag-record si mong mali, unlike us nga mag-record tag mali ipanay. Usay, ingana akong weakness. Ang Ginoo wala mag-ihapog mali. Ang giyaps Ginoo, girecords Ginoo, gibutang sa bangko antos langit ang tanang maayo ngayong gibuhat din yung yuta.
damor nga daghan kang maayong gibuhat, damor kang naka-record sa langit. And I believe on that. Gi-question na ba ko ani sa mga bride kaning panudlo ni Edsel magdasig ni suban magpakasa as long as maghimo og maayo? No, please don't judge my mind. Gi-question ko ani sa mga bride, kinagi mga tawo mga bride yon tinuod gyud. Pero listen to me, naabay principle lagingon. If you are busying your life in doing the right thing, you will forget doing evil things. Kung imong bisihon imong kinabuhi sa paghimog, tarong o maayo, kadugayan malimot kaghimog dautan. Munang damor nga maghimog kag maayo, damor na din nung kakasa. Ang uban, kailamang itwist, idsiludlo, nga damor kang maghimog o maayo, ha? I-record sa Book of Life, malangit ka. What if kung maghimog sala, nga naghimog maayo? Maayo na lang, nakahimo sa maayo, bisag naghimog sala, kaysa sige himog sala, unya way maayong gihimo. Right? Is that a right agreement? But I believe on that. The more busy kas paghimo og tama, kapuyo na magkaghimog sala. The more nga busy kag himog maayo, kapuyo naman ka. Og makalimot kas paghimog di maayo. Og tanan imong maayong gibuhat, i-record das langit, mao nay imong gitawag og bangko account sa langit. Therefore, listen to me, kung daghan kag kwarta, i-record das Ginoo ang imong pagkamangyatagon. Kung daghan kang natabangan, ang imong pagtabang, i-record na sa Ginoo dito sa langit. Ang imong pag-asinsuron, ang imong pagka-comfortable sa imong kinabuhi, di na sala. Award na sa imong kakugihan. But do not hold it. In other term, do not hold it. Kay ikaw, ang Ginoo sa Ebanghelyo, ayaw pagtigog bahandi, kutkoton, tayaon, itigom ra, way kwinta. Hala, isir na. Unang kamong mga benefactors nining mong ministeryo, you have done the right thing. Kamong nagtabang sa atong foundation, GD Foundation, you made the right decision. Kamong mga generous, wherever you are doing the right thing. Mauni gusto sa Ginoo, mahimo lang kang taytayan sa unsay pagpapala ngayang gi-invest dihas imo, gi-entrust sa imo, aron makatabang ka ngadto sa ubang mga tao. I would like to reiterate, dili sala ang pagprospero sa kinabuhi, pag-asinso, pag naa kay kwarta, pag naa kay yuta, pag naa kay kabtangan, pag naa kay butang. It is not a sin. Bisan pag manghagad mo, debate na ako ani, I will prove to you, it's God's will nga maprosper ka kay gusto siya nga mapuslan ug makatabang ka. Thank you for believing. Thank you for watching. Thank you for making this program as part of your daily journey in life. Ako mag-ampo, madato mugsamot. Muasinso mugsamot. Ako mag-ampo na makatigo mugdaghan kay kalipay sa Ginoo na di ka maglisod. Unya, kalipay sa Ginoo na na kay mahimo nga maayo sa kalibutan through your world. Save your life through what God entrusted to you. Use it as an instrument to deposit a treasure in heaven, which is your good works on this planet earth. As I declare in Jesus' name, for more miracles, healing, abundance, prosperity, favor, surprises in Jesus' name with the Holy Spirit, uban sa pag-ampos langit tong inahan, Mama Maria, sansaman sa anak sa Espiritu Santo, amen. The word has been far to it. God loves you.